Ayan na po ang buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Banhal Junior. Basta mga junior. Gahi. Oy, congratulations di ay. Sino ba? Mga gipang install kagabi sa Masonic District R10A and B. Ang mga bag-o nga mga very worshipful sa District Deputy Grandmaster nga the very own from Kitanglay Masonic Lodge diin ato pud kana nga lodge si very worshipful Dofel M. Lagrosas o siyempre dito sa R10B si very worshipful Judge Rexel M. Pakuribot. Congratulations ninyong tanan og sa mga district grand lecturers og mga worshipful inspectors. Congratulations. Hay na lang ni mga panahon na Bern. Gahay Bern. Hantod na. 1 year na lang mabili ni Diggs. Ni Digong. Pero ang kaning mga reklamo sa mga oposisyon gadagundong. Sa tinuod lang, mga pagpadayag sa mga mulo diya sa social media o sa mga rally, okay ra gyud ipangduso. Ang problema, kay bisan pandemya, kini mga rally-rally nga mga militante, magtapok-tapok murag suso. Unya, kung managhan ang matakdan sa COVID, grabe po ang inyong kasuko. Kadaghan sa pangayo, gasi ginalag, gaya ngo. Walay dautan nga ipasibaw ang ato opinion o reaksyon. Ang problema, kay kirima tabaghak, pulos na lang oposisyon. Gobyerno buot nilang pukanon, bungkagon. Dautan, gayud ang intensyon. Kay gusto day nila nga sila ang naa sa posisyon. Mariusep. Kung kamong mga kontra sa administrasyon, mga banggiitan yun mo sa inyong mga tumong. Kung kamo, hawd yun og kulba sa mga inyong naangkon. Nganong hangtod karon, lawsi man kamo gihapon. Tanan na lang pangayoon sa kagamhanan. Gikan pagkaon ngadto sa panudan. Unya sige ra mo rally, grabe katapulan. Sa problema sa nasod, kamo pulos gadugang-dugang. Kung wa kamo matagbaw sa gihimo ni Digong, simple lang. Hala, ipakita ka na sa umaabot ng eleksyon. Kamu mga anti-Duterte, sige, pandaot pagpuwerte. Kay dito gyud mo puliton sa languyanan sa mga butite. Kaya sa akong tan-aw bitaw, murag ang sunod nga presidente, pareha nagyapok apelyido sa kasamtangang pangulo. Nga sa eleksyon, kamu oposisyon, siguradong malabog kamo dito na pod sa inidoro. Time.